Hello! Hello! So, gikan mi naglubong sa among igagaw si Titi Terso. And we're so happy. Mama is happy. Are you happy? Are you happy? Very. Why? Why are you happy? Because my children are around with my grandchildren, with my sister, with my everybody there. Ansa? Beautiful. Pinugos. So, happy kay the four of us are here. I'm vlogging. Hi vlog. Si hi vlog. Sige, dugay na jud kaay nag-wish akong mama nga kang ihang tulo ka mga anak laki manguli. So because of Titi Terso, naglubong mi nanguli ang among tulo ka laki. Akong tulo ka igsuon. Hallelujah. Amen. So, okay. Happy kay si mother. So, mo pa may pagsikan no gikan ga blackout na mi dire likod sa tindahan kay ani man jud mi usually magbanding-banding ani mi mga on. So mo ni simple lang na banding pamilya. Walay halong flashy or something grand. Ingani ra jud no simple na hilig ni sila samgyupsal, beef and pork and kimchi. So ako ra gigikaon ato is kimchi. Pero bahala na lang sila sa beef and pork kay murag no meat sa akong karon. And soju. It's a cause for celebration. So next soju. Kay na may Korean something. So mag soju po. Okay, nagduyan ako diri. Chill kay wala pa sila nahuman og kanang sugba. Okay, so ngani ra jud ang pamilya simple. Walang kieme. And natural lang. Natural family gathering, simple family gathering. So, oy napagod naman na. Ganahan lagi ko ari. Ganahan kag pagod. Marag bacon. Gituyo di ay kay iyaha ditong gipagod. Unsa man na? Oh, red wine. Okay, wow, may pa wine. Okay. So may pa wine here. Proximo 2017 Rioja Dominación de Origen Calificada boton sa ni elaborado y embotellado por Proximo El Ciego España product of Spain. Okay, tilaw po ta panagsa ni. Okay, panagsa ra ba ya? Oh, among sudan is very simple. Kabasa, no? Organic kabasa. Gikan sa farm kimchi o ilahang pork and beef samgyup. Oh, ginon-on nga. Okay. Kani kay dugay ra mi wa makakaon aning samok. Inunon nga samok sa bata pa mi mao gini amo ang tigkaon in town fresh from the sea. Okay. Dili ba in town? Kay karon panahon na dili na ba na kuan, dili na ba ka makakita og samok. Panagsa na ang samok. Ha? So, Padre is busy pero he made time for our Titi Terso. Okay, by the way, si Titi Terso is our yayo. Sa gamay pa mi siya nagbantay namo. So bye-bye. Kani maglagot iti Titi Terso sa unan sa gamay pa kay gubo niya ang bye-bye. Okay, so we celebrate Titi Terso on his passing on to
heaven to be with God, our Father. It's about time nga mo rest na pud siya siguro. Ingon basin og ora po tuy gikuan sa Ginoo nga okay na, sakto na terso. You've done your job here on earth, so be with me in heaven. Oh, ngana na lang. So sakit man pero we have to accept and birthday iyang heaven. Actually, literally birthday yun niya siya namatay, no? September 24 na siya gipakataw. Namatay po siya og September 24 at 9:24 in the morning. So 9:24 ato ka nang bagdukan? No? Ato ka nang bagdukan. Tigtaya ba mo? Bankrupt ko na. So, wala din, no? That's a simple family affair. Reminiscing. Wala na. Pakatok lang. So, remembering our Titi Terso when he was still with us. Katong gagmay pa mi, nag-ipon mi niya. So, because akong parents, trabaho man no, kay syempre, upat ka buok ang ilahang pakanon o ilang pa-eskwelahon. So, nagkuan gud siya. Dako gud kay tabang si Titi Terso sa among kinabuhi. And we are so happy nga sa ihang time with us. He spent some time with us too, and he's very selfless person. Hilumon pero maayo kayo, no? Ni amuman na mo naing anime partly because of him. Kay salamat kay sa ihang pag atiman namo sa gagmay pa mi yung nabantayon nun. So because of that nanguli jud akong mga igsuon kay dako gid kaayo respeto og pagtan-aw, taas kay mong pagtan-aw kang Titi. Murag siya amo ang eldest, no? So nihawa na siya namo atong naminyo na siya. So he was a fireman. My father was a fireman. So murag nisunod siya sa yapak sa ako ang papa si Titi Terso. Nahimo po siyang fireman. So sa una sa fireman pa, bago pa siya na fireman, tigulian pa siya diri sa balay. And then when he was assigned in Talibon, natingami kay wala na siya ni uli kay nakakita na siya og bag-ong ati manunon. So he met nang Nora. Okay. So katawanan kayo kay si murag si Nora og si Nora Honor og si Terso Cruz. nag pares gyud si Nora og si Terso, no? So si Nora og si Terso, mo na nag-abat gyud ilang landas dito sa Talibon mo nang nakaanak sila og 5. Karon mga okay na tong 4, usa na lang ang nagskwela. So makaingon ko nga okay na siya, no? So they can survive na on their own. Sila yung mga pamilya tagsa, and I'm sure di po nila pagsagdan ang ilang mama. So for now, manginom sa tag soju. Ha? Hala, sagol-sagol na si mama. Maura man gyapon to. Yumi soju, unsay kuan flavor? Peach. Okay. Ay, di ba ni kuan? Di ba ni soju? Oh, unsa man ni? Soon. Soju ni? Chum-churum. Ay, nani ko ato ko nang Yakult. Ay, wala ko Yakult. Ay, Yakult na to ma. Oh, sige. Ato mo tangan Yakult. Lami ra ba ni? Oh. Kay isa kay nani kay isa. Di, butangan mag-ice. Matay ice. Kung saan pag-ice.
Unsaon pagka-ice nga 14 hours ang blackout no. Mao pa jud pagsiga. No since 4 AM mga 6:07 panisiga gyud in the evening. So karon may gani kay walay abri-abri ang ref na pa jud bugnaw sa ref o hinagmay. Okay. Tanaw ta aning mga millennials. Oh, di Gen Z na ni sila. Ilahang drink soju plus Yakult plus Sprite. Sana all. Inga na on ready ay? Anada kayo mag-mix-mix na oy. May mutilaw ko na si grandma. Naamoy ice, grandma? Hoy, nay, basig na ice na to. Soju na ma. Tanawa ko no. Wala din na sa tiyan oy. Ang ayaw lagi. Di, one tablespoon lang. Para makakuan siya. Okay. Dili pa, butangan og ice para lami. Lami? Lami? Di ka ganahan? Hindi, ubo ko ha. Tambal ubo. Lami? Gana. Lami, nagnay ice? Lami kong may ice. Ayara. Tamis mo, good. Hoy, mura mag-cough syrup. Pero lami na siya, na-adjy ice. Kami, no? Wapa dyan ka nahuman sa imuhang Korean? Kuya, isa. Palitira na ayos mo nagturo. Nagkay tao dito sa kuan. Asa? Nagturo sa ayos mo Island Mall. Dito mo ka Island Mall? Okay, ang agiw dito. Sa Domingo pa. Taghan kay tao na pa itong gatumba-tumba dito sa mga pink. Oh, pink Zumba. Okay. Kuan siguro. Pero lami, nagnay ice. Tanawa ko no dito kung naabay ice. Ha? Wala. Namoy ice, te? Dili, kay ugwa. Di ko andi. Wa pa niya. Pud nang himog ice. Oo. Igor ako sa mag-video ani kay di sa ko mulingiw. Unya ana. Mulingiw sa ko. Magdungan sa kaon siya. Man ako kaon, kimchi ra ko gikaon. Kimchi rice. Lami ko na gusok no. Nay. Gusok. Salad. Dili na sila manguon, dili na sila mo maligya og salad kay kanang for dine in lang ilang salad. No ba? Katong lami bitaw nila nga salad o pang dine in lang. Di ba ya? Di na sila basin. Di na igawa kay Basig mautdan sila. Namo sila buffet. Ama eat all you can. Pakay lami man to ilang salad. Katong kuan, katong palitanan na mo og mga samgyup-sangyup. Dito sa Lightport. Oh, sa Lightport. Okay. Singane ra. Unsa rin nga nga sauce niya? Gochujang? Ha? Samjang. Mo na ibutang sa pork o sa beef lang ni. Pero dili sa lang ko. Pork peanut butter sauce. Pero parat lang. Kuan mo guna, shrimp paste. Wala si mama, nalurong na sa sujo. Kuno mo wa pa inom. Ayaw na kay dili na pwede. Di ring inom siya og kuan. Inom siya og red wine pero gibutangan niya og Sprite. Sao na lang. Iso ka ina. Wala, nahubog na. Gibutangan og Sprite lagi. Nindot man ko ng kuan kanang kuan ra ang red wine lang. Walay halo. Last na.